So, i-off na mo among cam out tawag ni. Sige pastor. Mute. Ato lang unya, i-unmute lang unya pag nanay mga pangutana. Sige, salamat kaayo og magpadayon ta sa atong pagtuon sa Westminster Confession of Faith og dinhita karon sa section 8. Ug ang section 8 mato diri, the Old Testament in Hebrew, which was the native language of the people of God of old, and the New Testament in Greek, which at the time of the writing of it was most generally known to the nations, being immediately inspired by God and by his singular care and providence, kept pure in all ages, and are therefore authentical, so as in all controversies of religion, the church is finally to appeal unto them. But because these original tongues are not known to all the people of God who have right unto and interest in the scriptures, and are commanded in the fear of God to read and search them, therefore they are to be translated into the vulgar language of every nation unto which they come, that the word of God, dwelling plentifully in all, they may worship him in an acceptable manner, and that through patience and comfort of the scriptures may have hope. Dinhi, ang Westminster Confession chapter 1 section 8, adunay elemento dinhi nga kinahanglan nga masayran sa mga Kristohanon may tungod sa Biblia. Labi na niining panahon karon, ang kaning translation sa Bible usa sa mga pinaka-controversial nga hisgutanan, no, kay imong makit-an sa tibuok kalibutan, sa Amerika o sa Europe, bisan sa Pilipinas, labi na sa Pilipinas. Naay mga churches nga King James only nga mga churches. So kung mag-isgot sila nga King James only, dili na sila mo tuo nga aduna pay word of God sa lain nga translation. But pasabot ni ana, matawag lang nga word of God kung ang Bible nga gamiton mao ang King James. Now, kining King James version, kung atong tan-awon sa kasaysayan, dito ni na-translate ni adtong 1611, of course. Pinaagi sa pinaagi sa command ni King James. No, kini si James, usa ka Protestant monarch sa England, og ang command niya mao nga i-translate ang Bible ngadto sa King James, which at the time do na pay preceding translation before ang King James, ug kadtong before ang King James dunay naanay translated English Bibles sa ilang panahon, ug duna nay pananglitan sa ilang panahon, duna nay mga translation, sila Wycliffe sa English, no, sila ni Tyndale sa English. So gawas na ni ana sa laing pinulungan, dunay na translation si Martin Luther ngadto sa German, no, gi-translate niya ang Bible ngadto sa German, gikan sa gikan sa Hebrew o Greek, na translate ang Bible ngadto sa lain-lain nga pinulungan. O kung imong tan-awon actually, so ang Bible dili lang kay English, kundi lain-lain nga pinulungan. Kay of course nahibalo kita nga ang unang nag-translate gyud sa Bible gikan sa Greek or gikan sa Hebrew o Greek, no, sa ngadto sa Latin nga mao ang pinaka universal language sa panahon sa Christianity.
which is Latin ang panahon sa kanang post-apostolic period, no? Latin mo ay official language sa Rome, sa Roman Empire. In fact, ang mga balaod sa Rome gisulat sa Latin. No, sa ang nahitabo ni ana sila ni Jerome, Saint Jerome, gitranslate ni Saint Jerome ang Bible dito sa Latin ug ang tawag sa translation ni Jerome mao ang Vulgate or Vulgata. No, gikan sa Vulgata kanang word nga vulgar meaning common tongue or common language. So kung imong tan-awon kining King James only, ang una gyud nga ilang appeal is ang King James maura gyud ang tinuod ug maura ang inspired nga word of God sa atong panahon karon. Pero ang question ni ana mao kini nga before sa 1611 do na may mga Bible sa English ug sa lain-lain nga pinulungan. Sa Latin katong kang Jerome, sa German katong kang Martin Luther, ug of course na ay kining Geneva Bible, no, ug dunay lain-lain nga mga Biblia. In fact, dito sa laing nga mga nasod dunay mga translation sama sa dunay mga lain-lain kaniadto nga missionaries nga niadto sa lain-laing mga nasod, dunay mga translation. Kay dili man masabtan lagi ang Bible nga Hebrew or Greek. So sa dihang magpadala sila og missionary, no, dito sa Africa, dito sa lain-lain nga mga lugar sa diha nga wala pa dili pa English mao universal language. Sa Europe dunay mga translation sa mga European languages ang Biblia, although nga wala kini karon dili available, of course tungod kay wala man ma-preserve ang uban kanila. No, so klaro kaayo nga dili lang King James ang word of God sa nga translated, no, kay translated ra man gyud kini King James version, kung dili ang word of God kini nagtranscend sa bisan unsa nga pinulungan. In fact, sa ato nga panahon karon naa may binisaya nga Bible, na ay Bible nga binisaya. So kung usa ka Bisaya speaking nga tao, ang iyang kining stand, kung ang iyang stand nga King James only lamang siya, so walay word of God available sa mga Bisaya or sa mga Tagalog, no, tungod kay kinahanglan gyud nga English ang pagka-deliver nimo, no, sa word of God sa King James gyud. So dili pwede nga magbasa kag Bisaya Cebuano, kay King James only man ka. Then ikaduha, no, ang King James only nga mga churches, nakalimot sila nga ang King James ila kining daghan ang editions ni ini. Ang unang printing ni ini dili gyud kaayo masabtan sa modern nga reader. Ang unang printed nga King James version sa 1611, tungod kay ang Bible nga King James sa una lahi ang iyang font, no, makasabot man og font kay naa sa atong kining naa sa atong computer, lain-lain ang font. Sa ilang panahon lahi ang font. Pananglitan kanang S murag F basahon. So makita nimo nga ang original, ang first nga printing sa 1611 dili na mao ang printing karon. Daghana ang kausaban sa font lang daan. Dayon ang mga spelling. Ang spelling sa unang panahon sa 1611 onward lahi.
usa daghan ang editions ni ini, gina-edit kini o samtang gina-edit ginakuha ang mga spelling nga medyo dili na modern. So gina-modernize ang spelling samtang nag-anam no, nag-anam og ka usab ang spelling sa English. Og hangtod nga miabot ta sa atong panahon karon nga ang King James version naa na sa modern nga spelling. So modern unya doon na po'y mga additional nga mga kining cross references which is kana of course dili apil na sa translation. So mao na ang nganong importante nga masabtan kini nga stand sa atong confession tungod ni ana. No, wala ko maingon nga dili ko mo gamit sa King James version. In fact, kung mo study ko ang akong official gyud nga ginagamit or bisan nga ni sa public nako nga mga quotations, ang akong paborito mo ang King James version. Pero lagi tungod kay mo man akong naandan in the first place kinahanglan maanad ka kay kung dili ka maanad sa kaning King James nga version di gid kay ka kasabot. So manginahanglan ka og mga newer versions nga medyo muapil sa imong orientation. Pananglitan kung ikaw di ka makasabot kaayo sa King James version, so moadto ka sa NIV or moadto ka sa NASB. So makita nimo nga ang pagsabot ni ini mao gyud importante nga naa diha no nga alang sa mga Kristohanon. So mao ni siya nga ang posisyon sa kining 1647 nga Confession of Faith. Ang posisyon ni ini mao nga ang inspired mato the Old Testament in Hebrew, which was the native language of the people of God of old, and the New Testament in Greek, which at the time of the writing of it was most generally known to the nations. So kanang Old Testament Hebrew ug ang New Testament Greek katong immediate nga nasulat, no? Immediate nga nasulat, being immediately inspired by God. Tong the time nga gisulat sila, it was written by the immediate inspiration of God. So katong pagkasulat sa mga writers or mga writers sa Old ug New Testament, pananglitan si Moses, pagsulat ni Moses sa Genesis, immediately ang inspiration na naa didto. Og ang kadtong nasulat ni Moses inspired immediately by God. Meaning sa immediately, why lain nga mga materialis nga gigamit. Wa pay lain nga material, wala pa na transmit sa lain nga materialis. Pananglitan kung si Moses iyan gisulat ang iyang kining 5 books sa Old Testament kung gisulat ni Moses na no kanang iyang mismong materyales wa pa madugta ug busa wala pa sila muhimo og lain nga parchments, wala pa na ika-transmit ngadto sa laing parchments kay kinahanglan i-transmit man gud ngadto sa lain nga parchments ang ilang sinulat aron nga ma-preserve ang word of God, aron nga ang word for word no dili mawala kay maldugta man ang unang parchment. So kinahanglan nga mo gamit na pud sila lain nga parchments i-transfer nila pagsulat kadtong original nga sinulat sa propeta pananglitan sama ka Moses. So
the same words pero gi-transmit or gi-transfer dito sa lain nga parchments. So kana dili na immediate. Kundi ang meaning diri sa immediate nga inspiration kadtong pagsulat pa lang daan sa word dito ang immediate inspiration sa balaan ng Espiritu Santo. Na wala nagpasabot nga nawala ang inspiration sa diha nga gi-transfer sa lain nga bag-ong parchments. Na inspired lang gyapon kadtong word for word or kadtong kinatibuk-an usab sa Word of God. Inspired gyapon kadto. Now, muna ang Old Testament o pag-abot sa New Testament, no, ang ilang gamit dili na parchments kundi papyrus na. Kining papyrus makahibaluman mo sa kanang atong mga kanang naay moadto mo sa mga suba nato naay mga tigbaw o mga tambo. No, nakaila ba mog tambo kung ato kag suba sa kag suba sa Pulangi, kung ato mo sa Cotabato or diha sa Bukidnon, na anak mo mga suba-suba sa mga sa taga Bukidnon o diha sa inyo mismo o diri sa amo sa Agusa na ay mga tambo, reed na ang tawag niya na sa English. Ang kanang papyrus gikan sa lawas sa murag tambo nga ilang gidugmok o ilang gimaayo og hibla nga nahimong murag papel na siya, nipis nga halos murag papel pero of course dili papel. Lahi kining papyrus ug lahi pod kining papel. Kaya ang papel gikan man gyud sa kahoy pero ang papyrus gikan na siya sa kanang hinibla nga lawas sa murag tambo sa ilang lugar dito sa Middle East. Muna ang gisulatan sa New Testament. No, of course, ang Old Testament dunay panahon pod nga gi-transfer gikan sa parchments, gi-transfer ang Old Testament ngadto sa kining papyrus. Ug ang ngalan, no, pananglitan, ingani ang istorya sa version sa or sa kaning sa Biblia. Kay sa unang panahon, ang mga dato ra ang maka-afford. Ang mga dato ra mo'y maka-afford sa libro. Ang mga pobre in town dili maka-afford sa libro. So, ang nahitabo kadtong medyo naay mga kwarta, no, mura ang maka-afford og library. Doon ay mga library. So, usa sa mga pinaka-precious nga butang sa ilang koleksyon, sa ilang libro sa unang panahon, mao ang Bible. Now, kaning Biblia, ang New Testament, pananglitan sa usa ka church. No, ang meaning sa church dili sama sa ato karon nga meaning nga ang church sa ato localized sa isa lang gid ka grupo ba nga usa ka organization nya pikas kanto na apoy church dito, nya laing kanto dito na apoy church dito. Ang church sa una is dili nga na. Ang church murag sa usa ka lugar muna ang church unya daghan kaayo yung mga assemblies nagpalibot pero usa lang sila ka church. Now sa usa ka church naa sila mga koleksyon sa Biblia. Ang koleksyon nila ug naapod sila mga labi sa panahon nga dunay monastery, no? Nga ang mga monks, kadtong mga monghe mooy mag-transmit sa Biblia from one papyrus to another. Ng mga monk sa una kay nauso ang monk sa 3rd century after kang Constantine nga time, nauso ang monastery. Ug dunay mga monks, mga taong monghe nga dito na nagkinabuhi ug dito na sila magpakatigulang sulod sa monasteryo, mga babae po ang uban. So ang ilang trabaho dito sa monastery mao ang pag-translate
or dili translate, kundi ang pag-transfer sa Bible from one papyrus into another. Kanang papyrus, no, murag kuha na siya mga baga pod, or mga murag page pod, no, lagpad nga page, tag isa-isa unya ila na silang isumpay-sumpay pura murag libro gihapon sa ato karon panahon, pero ang page nila mas baga kaysa atong papel karon. So nya dili dayon madaot, no, di dayon malata. Sumo na ang papyrus. So lahi sa parchments, kay ang parchments kuan man linukot man to, gilukot. Yang parchments gama gikan sa kining panit sa mga mananap. Kanang panit ibulad sa hayag sa adlaw ang panit sa mananap. Unya ang panit dili naman malata na siya, munay tawag parchments, munay sulatan sa Old Testament. Sa New Testament gikan ni siya sa tambo, no, klase sa reed nga klase sa tanom nga nagaturok sa mga kasapaan, daplin sa kasapaan. So ang mga monks mao ang ilang trabaho, mao ang pag transfer, no, sa words of God or word of God from one decaying papyrus into another new papyrus. Now sa usa ka church, dako man na nga lugar, isa ka provincial, ang tawag nga usa ka church lang sa isa ka province. Usa lang na sa ka church, dili daghan nga churches sa unang panahon, or usa ka murag kadako sa munisipyo sa atong panahon karon. Usa lang ang church ana. So sometimes ang usa ka church, no, sometimes ang usa ka church magkaroon na sila og ilang kaugalingon nga version. No, dunay reading, meaning dunay mga portion sa Bible, sa New Testament, or sa labi na sa New Testament sa Greek. Sometimes, dili man kay error, kundi dunay mga teaching kay ginatudlo man na sa church, uni ang mga transcriber, no, usahay lahi dinhi ang pag-transcribe o lahi ang kining arrangement sa sentence sa Bible, no? Unya kung abot ka sa laing church, doon na pud sila collection sa Bible, kadtong mga papyrus collection nila, no? So lahi pud didto ang usa ka sentence, usa ka bersikulo, lahi pud ang arrangement. Bantay mo kani lisod-lisod ni og maghatag ra ko pohon og separate nga lecture ni ini. Pero ang ako ng punto din himo ni, although ang Bible dunay lain-lain nga reading, no, sa usa ka church, usa ka monastery, ang ilang collection ani nga mga Bible lain ang reading, pananglitan na sa 1 John 5:7 na ang uban wala na sa ila, ang uban naa, no. So ang buto sabot nato nga dunay kalahian na daan, kumbaga murag sama sa ato karon nga lain-lain nga version sa panahon pa lang nga wa pa ma-translate kining Greek nga copies sa Bible, lain-lain na daan ang version sa ilang panahon. Of course dili tanan nga New Testament ang ginamina, kundi sa portion sa uban nga passages nga usahay lahi ang reading dinhi ani nga collection, ug dito sa laing collection sa mga Bibles sa pikas nga church or pikas monastery, lahi pod ang sa ana nga particular nga text sa Bible, lahi pod ang iyang arrangement or ang iyang reading, lahi ang iyang gigamit nga term dito, ug lahi pod nga term dinhi pero maura ang meaning. Okay, so ang akong pasabot nga dili ka pwede nga mag-ana nga King James lang kay muuni ang muura ni ang Word of God. Kay bisan sa una pa sa wala pa ma-translate ang Bible into English, doon na ay lain-lain nga reading. Now, dayon
No dayon ang tawag ni ining collection sa books, ang tawag ni ana is codex. No, kaning usa ka collection codex. Dito sa Picas Food Collection, dito sa Picas Monastery, lain na po to, usa ka codex to. So that's why naatay Codex Alexandrinos, kay kani Codex Alexandrinus grupo sa mga manuscript or mga kaning mga papyrus, no, sa copy sa Bible nga tuwa sa library sa Alexandria dito natapok. Or katong Codex Vaticanus, dili nga kana mo na ang grupo or collection sa mga manuscript nga tuwa sa Vatican gi-preserve lang sa Vatican. Of course, panahon kini sa Reformation, panahon kini ni Erasmus. No, okay. So inyong i-review kini kay kini atong video i-review gid ninyo para makuha ninyo, mabalik-balik ninyo og review. So, ang lain-lain nga lugar, so usa ka codex collection sa mga manuscript ani nga lugar, nya dito sa Picas lugar naapoy lain nga codex collection sa mga manuscript sa Bible ana nga lugar. Sometimes lain-lain ang reading sa usa ka text adto sa Picas nga lugar ug diri sa ani nga lugar, pero maura ang iyang meaning. Maura ang meaning. Okay, so ang tanan ni ana, ang posisyon sa Westminster Confession nga kining Greek nga Word of God na preserve kini from the time of writing hangtod sa atong panahon. So ang sa dihang mga Word of God wala nagpasabot kini nga dunay particular nga language. Kay nga naman mismo kining confession nato nagsulti nga i-translate pud na ngadto sa lain nga mga lengguwahe. O kadtong lain nga mga lingwahe, dili lang kay Hebrew o dili lang kay Greek. Kadtong mga Bibles nga na-translate sa laing mga lingwahe, ang tawag ni ana Word of God lang gihapon. Okay, so now sa 1647 sa dihang gihimo kini nga document, naana ang King James Version. Ug ang King James Version mao kini ang pamilya nga ang iyang families, no, ang family sa nga iyang gigikanan, family of codex or collection, mao ni ang pamilya, no, sa Bible translation nga gihimo o gi-compile ni kining si Erasmus. Og si Erasmus nagbase pod sa iyang mga New Testament, nagbase pod dito sa Vulgate ni Jerome. Og of course usa sa iyang gibasihan mo ang Codex Vaticanus. Kay remember nga ang Codex kining Codex Alexandrinus karon na discover. Ug kanang gitawag nga kaning katong gidiscover, no, ni kaning usa ka German scholar, no, dunay usa ka German scholar nga nakadiscovery sa kaning gitawag nga Codex Sinaiticus nga dito sa Sinai, sa usa ka monasteryo dito sa bukid sa Sinai, nga diin natong 1884
na-discover sa mao nga German scholar. So, okay, so sa laktod nga pagkasulti, lain-lain man nga version ug lain-lain nga reading, pero wala mawala ang sentido sa pulong sa Dios. Wala mawala ang sentido sa pulong sa Dios ug perfect gihapon ang pulong sa Dios bisan pa kon kini nga sulat sa lain-lain nga version or sa lain-lain nga translation. Doon na lang hinuon ko'y gusto nako nga i-emphasize. Nga doon na mga translation nga dili nagyod nimo, wala nagyod ang kining iyang integrity sa translation. Kay dapat ang usa ka translator dapat dunay integridad. Pananglitan sama sa kining translation sa mga Jehovah's Witnesses sa ilang Bible, murag kining New World Translation, wala na integrity ni ana, dili na ka makasalig nga ang translation sa Jehovah's Witnesses nakabase pa sa Hebrew ug sa Greek, no, nga mga manuscripts gumikan kay sila lagi di naman nila ilhon gan nga doon na pa nag-exist nga church. Sila raman ang tinuod nga church. So ang meaning, kung sila ang tinuod nga church, wala na nila giila kadtong mga versions or mga manuscripts nga hago, no, kadtong works sa mga monks o works sa mga daan nga mga churches sa gikan sa first century hangtod sa Middle Ages hangtod paingon sa Reformation. Kay alang sa mga Jehovah's Witnesses, dili man to church, kay alang kanila sila man ang tinuod nga church. Sila man ang kingdom. No, pare-pareho ang ilang doktrina sa mga Jehovah's Witnesses sa doktrina sa mga Anabaptist, no, sa Reformation time. Okay. So, nasabtan ba mga ana lang mo kung nakasabot mo? Okay, salamat. So, karon ang Word of God dili lang translation kundi ang Word of God nga karon gikan sa Hebrew ug sa Greek ug hangtod nga naadto na sa translation sa lain-lain nga mga languages, sa iyang probidensya, no, are kept pure in all ages. So in all ages, kept pure in all ages and are therefore authentical. So sa iyang probidensya, kanang kahibalo man mo sa meaning sa probidensya, nga ang probidensya ang Dios, siya mismo ang active nga nagapamuhat diha sa oras. Nga samtang gapamuhat ang Dios sa oras, actively, siya ang nag-direct, siya ang nag-supervise, nag-manage, ug siya ang nagapadagan sa tanan nga panghitabo gikan sa labing gamay nga panghitabo hangtod sa kinadak-an, sa ligid sa oras, ligid sa panahon. Ug busa kay naaman ang Dios nga mooy nagahimo niya na ug kita nagatuo man ta sa doctrine of providence. Sama nga ang Dios naga-preserve sa iglesia gikan sa pagka-apostate, no? Adunay essence sa pagka-iglesia, magkinaon sa mga ugaling. Maura gihapon kini ang Word of God. No, kay walay iglesia nga matukod or mo exist kung walay Word of God. Kinahanglan nga doon yung Word of God aron nga ang iglesia mo exist, aron nga ang iglesia padayon sa iyang existence. Kay kung wad-on nimo ang Bible, kung wala ng Word of God, walay Bible nga maoy hinungdan nga dunay iglesia. Kay ang Biblia lamang mo hinungdan nga dunay iglesia.
So kinahanglan nga sa providensya sa Dios, sa providence sa Dios, mo padayon nga dunay word of God, dunay written word of God aron nga mo padayon usab og exist ang iglesia. Now, ang mato diri in all ages. Sa diha mo ingon kaning all ages, ang meaning niya all ages from the writing hangtod sa katapusan sa kapanahunan. So, walay panahon nga wala ang Biblia, walay word of God. Tungod kana sa iyang probidensya. O busa mato diri, so as in all controversies of religion, the church is finally to appeal unto them. In all controversies of religion. Na pag muana ang Bible o muana ang atong mga divines nga religion, lahi ang meaning nato sa atong panahon karon sa religion kay sa ilaha. Although nga dunay similarity pero dunay kalahian kay mas Catholic ang religion nga ginamine, mas universal ang scope sa ilang religion sa ilang panahon. Tanan nga atong kinabuhi, no, tanan nga atong kinabuhi dunay religion kana. Dunay religious significance ang tibuok nga kinabuhi nato. Bisan pa kung maghisgot kag politika, bisan pa kung maghisgot ka og sociology, maghisgot kag mathematics, maghisgot kag science, maghisgot kag invention, no? Or maghisgot ka sa mga butang nga pang simbahan, pang church, pang iglesia. Kana sakop sa religion. Muna ang understanding sa religion sa panahon sa Reformation. Kaya sa atong panahon, ang religion, gihukasan na sa sociology, gihukasan na sa politics, gihukasan na sa ethics. Purely murag, ang religion sa atong panahon, ang dinamini niini, mao nga, kanang kuan na lang, ritual sa pagsimba. Ana na lang ang meaning sa religion. Pero controversies of religion nagpasabot kani sa tanan nga areas, public and private life. Tanan kini didto mo sanong sa word of God. So walay aspeto sa atong kinabuhi nga dili covered sa religion. So, in all controversies of religion, at least makapasana siya, no? Politics, ethics, culture, no, tanan-tanan, appeal na of course ang ritual, appeal na ang services sa church, tanan-tanan. Law, no, civil and religious. Mo ni sa religious sa atong panahon gikuha na ang religious aspect sa civil sa atong panahon karon. Pero bisag sa civil sa una, ug di lang kay sa civil kundi sa ecclesiastical of course, tanan ni ana religious. Dunay religious kuan na essence nga mo'y nagbalot kanila. Ug busa tanan niini kinahanglan didto sila moapilar sa otoridad sa word of God. The church is finally to appeal unto them. So sila ang Supreme Court of Appeal, no? Ang Supreme Court of Appeal sa tanang nga controversy, sa tanang aspeto sa life sa tao, dapat nga didto moapilar sa word of God. Dili pwede nga
ang word of God mo appeal sa church. Makita nimo ang posisyon nato ng mga Protestants compare sa posisyon sa Roman Catholicism. Kaya ang Roman Catholicism mao nga ang word of God mo depende sa church. So ang moapilar karon, ang word of God moapilar sa church aron nga mag dunay otoridad ang word of God. Pero diri ang church mo appeal dito mo appeal murag doy ang balang kasulatan mo final court of appeal nga dito mo apilar ang church sa tanan nga iyang mga desisyon o sa tanan nga controversies nga diin na involve ang church. So, kinsa man ang member sa church dinhi sa panahon sa Westminster Standards, of course, apil ang hari sa England. Apil ang parliament. Apil ang mga nobles, apil ang mga knights, apil ang tanan. Dili lang kay ang mga pastor, mga bishop sa Church of England or mga pastors, mga ministers sa Church of Scotland or mga covenanters. Kung dili tanan nga meaning anang pag-ana nga church diri nag-refer kini sa tulo ka mga isla sa England, Ireland ug sa Scotland. Tanan sila ug ang tanan nila nga controversies naputos man kini nga controversies sa religious belief nila, tanan mo apilar didto sa word of God, sa Bible. Okay? So karon kung maghisgot ka og maghisgot ka ni kag balaod sa yuta, asa man mo apilar ang mga tao? Dili sa Bible. Asa mo apilar? Dito sa Congress. Dito sa Senate. So ang mga Kristohanon, sundog-sundog pod nga ilang murag mas dako kaayo nga mas dako kaayo nga ilang hatagan o katungod nga maoy mumando sa ilang kinabuhi sa ilang civil nga life. Mao ang secularized nga estado, nga state. Okay, so diri lang usap tani ini nga portion no moadto ta sa nining taud-taud karon mo adto ta sa atong break. Na ba mo'y mga question? Paki unmute ko no sa inyong mga kaugalingon. Na ba may mga question so far? Kuan Pastor, mas hayahay ditong sa unang panahon no kay murag nakabintaha ang pangsimbahan atong sa una kay ang tanan man gyud nga aspeto sa kinabuhi sa unang panahon mo appeal man gyud dito sa word of God. So murag mas nindot sila sa una kaysa sa ato no? Actually, mo una ang tinuod na dunag gyud sa umiimpag sa una katong at least naanay Christian Europe, naanay Christian Europe nga atong matudlo. Yes, compare sa atong panahon karon, ang iglesia sa una no dunag gyoy dako nga partisipasyon para sa pag-develop sa nasod. Pananglitan sa atong panahon karon kung aron nga matuuhan ka nga ikaw na good in moral character ka, wadto ka sa barangay nimo. Ug ang barangay captain nga maoy immoral pod, maoy mo isyu sa imo og moral. Moingon nga I personally known this man to be of moral character. Kita nga pastor, kita na hino-isyuhan aning mga immoral nga mga kapitan. Nga kung wala nang issue once nila, murag dili takatuuhan nga in good moral character and standing sa community. Pero sa panahon nila, ang mo issue dili kapitan, kay of course why kapitan sa ila, na king, mga knights, na parliament, dunay ilang mga electors or mga uban pa. Ang mo issue sa una mga ministers.
no? So lahi ra sa atong panahon karon kay mura ba og ang church manggod karon nagapakahilom unya wa na gid kaayo murag tungod man gud na sa education sa mga ministers sa atong panahon karon di wa man ko manaway, no? Pero grabe gyud ka mubo ang edukasyon sa mga ministers sa atong panahon karon nga Okay. kung maka memorize lang og duha, tulo, napulo ka bersikulo, pwede na himong pastor. Muna siya nga nag-anam og kabarato ang atong ministry. So dili pud ka maka basol tungod lagi di ta makabasol sa gobyerno tungod lagi pud kay wala dili na gid kayo valuable ang education sa mga ministers sa atong panahon karon. Tapos ang makita nimo nga ang Roman Catholic sa atong lugar, sa atong nasod, ang ilang mga seminaries automatic na siya nga credited ang ilang tanan nga mga subjects, no? Credited sa gobyerno. Kay siyempre sa panahon sa mga Kastila mo man ay gobyerno, sila may gobyerno. Pag abot sa Protestantism na ay atong mga seminaries, na atong mga eskwelahan, dili i-credit. No, muna ang ikaduhang akong nakitaan o dili pud lagi nimo mabaso nga dili credit kay unsaon man lagi kining mga ginagmay nga mga eskwelahan, mga ginagmay nga seminary sa mga born again Christians, kani man lagi ang pagtudlo dili man kayo dunay kalidad nga pagtudlo. That's why di nimo mabasol ang gobyerno pod nga dili i-credit. Pero ato nang paningkamutan sa ato nga side at mo istorya ra gid ta mahitungod ni ana mga igsoon. So dunay kalahian o mas bintaha sa ilang panahon gyud compare sa ato. Napay laing pangutana? Ito, kinalit ka mo na wala ito na. Okay, so mag-break siguro ta, no? Mag-break sa ta.